Mayong buntag sa makausapa. Ika-7 nga adlaw sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoo, sulod sa Oktaba sa Pasko sa pagkabanhaw. We are still in the octave of Easter. O mao nga sa atong nadungog nga gibasa karon sa Ebanghelyo ni San Marcos, gihatag kanato ang sumada, ang summary sa mga nahaunang pagpakita ni Jesus human siya mabanhaw sa nangamatay o sa kamatayon. Ugma ikaduhang Domingo na sa Pasko sa pagkabanhaw. Sa panulat ni San Marcos sa iyang pagsugilon sa sumada sa mga nahaunang pagpakita, pagpadayag ni Jesus sa iyang pagkabanhaw, una, ingon, mipakita siya kang Maria Magdalena, ang babae nga gihinluan niya og 7 ka yawa. Ngano man kaha nga si Maria man, no? Ngano man nga kining kanhing giyawaan didto man siya nagpakita. Ngano man nga babae mangyud ang una niyang gipasaksi, no? Tingali kahibaw pud mo ang uban nganong babae, no? Kay aron sa mga istorya-istorya, paspas kuno kaayo dayon mo kaylap ang balita. Kay kasagaran mga marites, mga marites man, no? Mari unsay latest, no? Pero baya pagpanugilo ni Maria Magdalena ngadto sa iyang mga kauban nga si Jesus nabuhi o nakakita siya nga wa dayon siya makaila didto sa gawas sa gilubngan ni Jesus, kay abi niyag hardinero. Matud pa ni San Marcos, wala sila mutuo. Sagdi lang, bahala nang magmaritis-maritis mo, di man di manuong mga tao, kira, no? Pero nayuban po, dali kayo mo to, no? Dili mag susi-susi, fake news ba ni, no? O himo-himo ra ba ni, no? Wala sila mo to. Ikaduhang higayon, mipakita si Jesus sa laing duha, kanila nga naglakaw, padulong gawas sa syudad. Ma-imagine nato sa lain nga mga pagpanulat katong naglakaw sa dalan sa Emmaus. Mga laki na to, no? Mga laki na nanugilon sila sa uban nga nakakita sila sa atong Ginoo nga nabanhaw, nakig-uban, nakigsalo kanila diha sa pagpangaon. Nanugilon sila nga si Jesus nabuhi. Apan matod ni San Marcos, ikaduhang higayon, wala sila mutuo sa gisulti sa duha. Sa katapusan, mipakita si Jesus sa napulog usa ka tinunan, samtang nangaon sila. Unya gisaway niya sila tungod sa ilang pagkakulang sa pagtuo o tungod sa ilang pagkagahig ulo o pagkatiga sa ilang kasing-kasing. Sa ikatulong higayon, gibutang na ni San Marcos ngano nga wala dayon sila makatuo. Tingali maura gihapon sa mga tao nga gisuginlan ni Maria Magdalena ug maura gihapon sa mga tao nga gisuginlan sa duha nga naglakaw gikan sa dalan, no? Tungod sa pagkagahi sa ulo, pagka walay pagtuo, pagkatiga sa ilang kasing-kasing, no? Kung ano man nga ingon man ni ana, no? Ang pagtuo bililhong gasa sa Dios sa tao. Wa sila gigasahan, no? Nagmatiga sa ilang kasing-kasing, nagmagahi sa ilang ulo, no? Wala pa nakadawat diha sa gasa sa pagtuo. Pero sa kabutang very surprising nining pagsugilon ni San Marcos sa mga nahiunang pagpakita
pagpadayag ni Hesus sa iyang kaugalingon nga nabanhaw. Katapusan sa panulat karon ni San Marcos nga atong nadungog nga gibasa, human niya gisaway ang iyang mga tinun-an tungod sa ilang pagkakulang sa pagtuog, pagkagahi sa ilang ulo, pagkatiga sa ilang kasing-kasing. Mingon si Jesus kanila, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan og isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang mga tao. Makapakurat, makapahingangha, human niya gisaway, kulang kamo sa pagtuo, gahi kamong ulo, tig-a kamong kasing-kasing, apan iyang gipadala, iyang gipili, no? Iyang gihatagan o gimbuhaton misyon diha sa pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa uban. Makapahingangha, misteryo, no? Lisod masabtan sa atong Ginoo. Mao na nga muingon gyud kita nga ang hunahuna sa tao dili gyud sama sa hunahuna sa Ginoo. Ang mga pamaagi sa Dios dili gyud sama sa pamaagi sa tao. Labi na gayud diha sa mahimayaong pagpadayag sa iyang kaugalingon, isip na banhaw nga Ginoo. Tulog karon ang tanan. Gisaway sa ilang pagkagahig ulo, pagkawalay pagtuo, pagkatiga sa ilang kasing-kasing, apan gipadala sa misyon. Isangyaw kining maayong balita sa tibuok kalibutan ngadto sa tanang mga tao, no? Ngano man kini, dili man nato matugkad ang mga pamaagi sa Ginoo, apan tingali sa atong maabot, sa atong mga pagpamalandong masabtan nato, no? Nga bisan pa man sa kahuyangan o kakulang sa kahingpitan sa tao, ang Ginoo nahibalo nga ang matag tao nga gitugutan niyang mapahimugso nining kalibutan, ang matag usa nga iyang gitawag og gipili, aduna gayoy katakos. Sayod ang Dios nga ang matag usa kanato aduna gayoy kakayahan. Kon kita maabli pinaagi sa iyang grasya og musalig gayud kaniya. So man nga kung atong sa ato lang atong pagsabot ug pagpamalandong, gisaway niya kay walay pagtuo, gahig ulo, tig-ag mga kasing-kasing, pero lakaw kamo. Bot niya ipasabot, ayaw pagsalig sa inyong kaugalingon kay mga huyang kamo, wala kamo'y pagtuo. Lakaw kamo, salig lang. Si kinsa ang nagpadala kaninyo. Si kinsa kining nagsugo kaninyo sa pagsangyaw sa maayong balita. So ayaw kamo pagsalig sa inyong kaugalingon kay wa kayo'y naadiha ninyo, no? Salig kamo, no? Si kinsa ang nagpadala kaninyo. Salig kamo, si kinsa ang nagpili kaninyo aron mamahimong akong magsasangyaw sa maayong balita. Na para nako, bisan kung wala din gisulat, masabtan nato og makapamalandong kita, no? Nga kung ang Ginoo magtawag, ang Ginoo magpili, no? Usahay kita mag-ukon-ukon man, di lagi ko ana. Wala lagi ko'y katakos. Puyang lagi ko, no? Wa ko'y salig sa akong kaugalingon. On the other hand, the invitation is to trust the Lord. On the other hand, the invitation is to always pray. Kanunay pag-ampo, mga liupo sa kahitasaan nga hatagan ra kita niya kusog, kaisog, o kadasig, o kalipay diha sa unsay iyang gipabuhat kanato. On the other hand, nga ilhon nato nga ang tanan dili ato iya. Gitawag o gipili ra kita aron makatampo diha sa buluhaton sa misyon. Mao kana nga fast forward sa atong nadungog sa unang pagbasa, niya na ang mga tinun-an nga taslakan, ang mga tinun-an nga gahig ulo, kulang sa pagtuo, tig-ag mga kasing-kasing. Fast forward sa unang pagbasa sa mga buhat sa mga apostoles, niya na si Pedro o si Juan nagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga tao.
Bisan pa kung gidid-an sa mga gamhanan, no? Gipatawag man nila ang duha ka mga apostoles o giingnan nga dili na gayud sila magsulti og magtudlo bahin ni Hesus nga nabanhaw ni ana si Pedro, si Juan, no? Mitubag ngadto kanila, hukmi ninyo kami, hain may matarong sa tubangan sa Dios, ang pagsunod ba sa inyong sugo o sa sugo sa Dios? Kay dili na gayud kami makapugong pagsulti sa among nakita og nadungog, sa among nadawat gikan kaniya nga nagtawag og nagpili kanamo, no? Ni ana kanindot diha sa mga pulong, sa mga tinawag og mga pinili nga wa nagsalig diha sa ilang kaugalingong katakos ug kakayahan kundi sa grasya sa Dios. Muna nga si San Pablo sab sa iyang mga pagpanulad ningon nga dili na ako karon kundi siya nga nagpadala kanako. Sa laing panulat ni San Pablo nagingon nga kun huyang ako nan lig-on ako. Sa dihang nagmaluyahon ako, nakita ko ang gahom ug ang grasya sa Dios nga buhi gayud ug aktibo gayud siya nga naguban kanako. Busa mga igsoon sa atong salmo responsoryo nagingon, daygon gayud ang Ginoo kay iyang gipatalinhugan ang tanan nga nagsangpit kaniya. Hinaot paunta. Palihog manindog